Nipasalig ang Pangulo sa Muslim community sa Dakbayan sa Talisay sa ugot nilang pagkikalayon sa kapulisan, pagsiguro sa kapsay ug kalinaw sa bisan unsa nga kalihukan sa Dakbayan. Ang detalye sa live report ni Femari Dumabok. Fem. Yes, lang gipakita kini sa kadagkuan sa Muslim community sa Dakbayan sa Talisay pinaagi sa pagtambong ganihang buntag sa unang hugna sa Christmas gift giving sa Talisay City Police ngadto sa mga bata sa sitio Mananga sa Barangay Tabunok. Kung atong mga kasalanan. Ilang imam maoy nagampo pagbukas sa programa. Yano man ang programa alang sa mga bata sa sitio Mananga sa Barangay Tabunok, Dakbayan sa Talisay, apan matud sa ilang presidente nga alang sa kahapsay sa lugar diin sila nanimuyo, andam silang mutabang. Kapin sa 200 ka mga Muslim ang nanimuyo sa Mananga. Ilang gisaysay nga kun adunay bag-ong bupuyo nga Muslim sa ilang dapit, ila kining iparehistro. Kung maabutan ng Muslim diya gikan sa Mindanao, kung dili mo rehistro sa amo i-report ko lang pulis Ingong lang, kung usang may buhaton diri, maninda ka o dili ka maninda. Kung dili ka maninda, ipagawas ko lang. Maka-apel diri, makagikan sa Mindanao kung saan-saan lugar na mupuyo diri. O niya, mga pangutanaw na mo, unsayang parente diri. O niya, makabot diri, unsayang parente, unsayang buhaton diri. Kami magnegosyo lang, dili ming ang gusto na naidautan. Sa pagbisita sa Talisay City Police sa usa ka lugar sa Mananga, gituyo nila nga bisitahon ang mga bata aron matudluan sa ilang katungod ug makalikay nga gamiton sa iligal nga kalihukan. May gamay usab nga kalingawan ug pagpakaon ngadto sa mga bata. Nabantog kaniadto ang Mananga nga taguanan sa mga tao nga nalambigit sa iligal nga kalihukan. Nga moy hinungdan nga gibutangan kini og forward base sa Talisay City Police. Kana sila mao na sila gitawag nato nga forward base. Kung asa to ang apektado nga mga barangay, especially sa drugs, mao na sila nga to ang gibutang dito sa sulod. 24 hours na sila nagbantay. Nanay robbing, ang robbing nila random ang robbing, then para makuan gid nato, masakpan gid nato ang mga illegalista. Apan giklaro sa opisyal nga wa na sila'y problema karon sa lugar nga giuyunan usab sa purok leader. Sa una, mahadlok jud na mo so dinhi. Kay labi na wala pud may kaila sa mga tao. Since ang among kapitan na election din ang iyang plataforma is ang PUROK system, makaila jud mi sa mga tao na which is kinsa ang taga-amo og sa dili. Lan, matag karon og unya ang pagpahigayon og pagroving sa mga sakop sa forward base sa Talisay City Police inubanan sa mga e-bike driver uban pa mga mulupyo nga mao'y nagsilbing Mananga defender. Lan? Daghang salamat, Femari Dumabok.